Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sar ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamangin tanu si ko Allah Arabul Alamin na badan mapipiaginaw tanu langon na may sampay tanu ko bulan na Ramadan na makapamo sa tanu, makapagamal tanu sa mga pipya tari maanok tanu Allah agumadakal pa na Ramadan na may sampay tanu langon. Sa katano ako sa mga pamilya tano, Allahumma amin. Reilaan tano o Allah Arabul Alamin, napakadaan yan sa mga sakit tano, na bulungan yan sa mga awid akal tano. Oriyan yan, na makangiginawa iso di pangiginawa may sesa sumauparik. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Yang nga ambat yan tano, apakay sa mga bangsa amin na sabab sa madaklaki pakaisaan rakita noron. Naayad na bati ang tanong nagyang tuwa fatwa o mga ulama si sa al-Mamlakatul Arabiyya As-Saudiyya. Ayad na sumimbago nagyang tuwa mala ulama si Sheikh Abdullah ibn Qa'ud, ako si Sheikh Abdullah ibn Ghudiyan, ako si Sheikh Abdul Razzaq Afifi, ako si Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahumullah. Agyan ang subituan sa al-Lajnatu Daimatu lil Buhuthil Ilmiyyati wal Ifta sa al-Mamlakatul Arabiyya As-Saudiyya. Ayaw tuwa batian tanong apakaisa nagyangaw tuwa makapantag sa mga baiya di ingalbak sa mawata na darpa. So tigilan nakapag-abroad. Paganero napakarila ka ori panu Allah. Ay sabab yan na aya papayagan tano na hukuman akanaba tano di ipangataki ka pagaluin tano sa hukuman kau bakalo-kalo na makanggayaguna si ikoturo ng Allah pangungunutan ogaid mga bangsa min na ay musawiro mga ala ulama na tigira na igira amyakan nagka sa wasiat tuma na apyakan na baka di ipangilati na napipikirangan na pangilatang kau di mangusyat. Nagyuti ka pa kang ganyan nakaaguna. Nagyirap man na pipikiran ka ada karata ka, naguk na ba, ay pipikiran ka, napsupakan ka ang otamianag ka na, kapa kaya kabinasaan ka si iko dunia na gusto akhirat. Kagyadang ka pangungunutan ni so benar ka, bakan kaya maratabata. Nagupiyawal ka. Na apia di nga perhatian na di nga pawala na peng ni kabad sa turong kawalaw baka maapod si sang tuwa lagi do tuwa ada ba ini nasakit ami aloy miya kaysa ko na nasa katawa barado sa sumyong sa hotel kakuha sa babay kapsina napiya kandar ya sa telebisyon sa hotel na miya lang agyan nagyang adi mangusya ta ulama na iya usiat yan na sukarata o kasina. Na itigan na miya pigirak na ba kung niyang pangilati. Na lagi dati yan o ba miya paralay sa limak na diya kong gaswa malin sa isa channel. Taman sa miya pasadakan mamaki nagsupantuan ng auto ulama. Na miya katubat ako atigian. Na dakan dun mitaro sa ang auto pipikir na nakuha ko sa babay na may pego ako, na may sumbeng ako, na gitud ni miya taro sa kiyaturo no Allah. Lagi danan mga bangsa may mga bangsa mo girad na dusaw manusyan ad na miya kanag sa usyat na di niya pawala. Kagi nga to kaya pawala niya no naisap man to dusa na duang kaniya. Haya pa kaysa natin na mahukmullahi fi darahimil mar'ati allati ta'malu kharija baitaha. So katimbelian nagyang to anto na ako ni kukuman ang to sukayo babaya mawata na darpa di ini ang galbakan lagi do mga abroad.
Wa kaifa yakunu al-amru idza kana khurujuha min baitiha lil amali tatabarraj. Mana niya na may mga minggal bak sa mawatan si isa liya walay niya na di siya pang sa aurat. Nagyanad mga bangsa miya mga uripin Allah, so kadaklan raktan wa mga baiya da mahram yan na mawatan na darpa apsungan yan. Lagi da nga na di mga gabrod, mga diits, na diyan na niipagisa yan. Sisa nga yung mga ala-ulama. Nagyan nga yung mga ala-ulama na lalambas niran so kata o kukuraan na gusto hadith. Mala asabutiran. Na ayaka basera na tigira na al-aslu anna al-mar'ata la takhruju min al-bayti illa biidni zawjiha. Ito yung napakasal na subabay na di ka pakailom yung walay niyan taman sa di maka-idhan. So karuman yan. Naupam ako kana ba anak karuman yan na suama yan. Nauda ama yan na sulakin yan. Nauda alakin yan na siba pa yan. Kaya ma yan na dato. Udi na siwata yan. Taman sa so mga wali sa ang ato ababay na udi makaiyog di kaudasi na di ka pa kaya magabrocho babay. Nasa kapman na waliul amor sa kaama, sa kakaruma, sa anda ba ini na wata sa kaalaki naupun ka pa kapagabruda si babay barat sa kasi karumang ka o di na si babay kasi wata ka ada mahram yan na rood sa mga tanadar pa ada mahram yan na siya kapman mimbalingan so dusa nayangaran ka na da youth man na da youth na da maratabat yan apia kanggal bekan sa dusa ang otowa wata iya napiad na sinaw, napiad na pakumuso, napiad na pagarakon, napiad na panggakso na di kerangitan. Gyan ni dayuth. Na aya dayuth, na di pagilayin wala sa yomul kiyama, di niya ni bitiarai, di niya na prelaan, di niya pangasul dengan surga, siksa niya sa sangat. Gyan ang sa mga dayuth, disirang kenamaan, disirang kemaratabatan, ikira asubabay kiran na di siya mo kanay sa amama. Allahu Akbar. Ipon sa kakumos na ay panuba kanggaksa, na ay panuba ada ba ini na adna maulawla, na dayos din suki warisa. Nagyan na ni sabab, mga bangsa miya, apya kurang kay kauyagan. Nadingas na ang ko babay, nga pakapagabrod. Kaya panuba kapatay, o di makapagabrod ang anak warisan ka. Nauti ka sa sarigan na ka, nakanaba na kaulawla, na basta awalin yan, o di na mahram yan o kaplalakaw niyan, na apya daap kaulawla na madudusakan. Apya mingisari gidang ko babay ginawa niyan, sa nga to akiasong yan sa mga tanadar pa, mahram yan, na madudusakan. Katuro Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiga na la tahillu limra'atin, sa riwaya na muslimatin, antusafir, dia tigyan kahalal, may haram si ikaw ba iya muslima lumayag, dadalakaw sa talugaw iya kawatan ang atwa iplalakaw si sa ang atwa darpa sunguan yan. Illa wa maaha mahram, ay di bu din yang kakedusa, ay bu di rung kakeharami na pediyan so mahram yan. Allahu Akbar. Na dapat kasi ang pipiraragun. Na din mambu mga bangsa miya, tabiata ko di kanu ke nama di kanu ke rangiti balasangan Allah hamadaklamapya na penabiatan no na adna gira ako na pakauman na wata sa soldat yan na kawingan niran sa isa ama manaisap man to adusa na imbo wata ang wata na para sa Pakistan ay buntalyan na buntala India na mutu niran sa wata Arab o di na para sa Arab. Allahu Akbar. Nagito na miya kalalad na dusa kakapta na murka sa ang otoy sa kawalay. Na miyang galbakiran ang oto dusa. Na para maawata kasi sa kanalagi danan na panagilakaw ba na mapakapag-approve ka warisan ka. Naubat tigil kalabuso. Allahu Akbar. Nagyap man ang oto hukuman no sukay niyan. Yang ato hukuman no sukay niyan na asara ay galbakyan ro na halal kadangay barat mi paar na miya kanggal bakro
Nayagal bakyan ro na halal, nabayagal bakyan na haram. Di ro ugal baki barat na helper na halal o tuagal bak. Naupama ko halal, sukatan niyan ro na halal susukay niya. Naupama ko haram agal bakyan ro na haram susukay niya. Nada koneksyon no, kaya dusta niyan ko, kaya lalakaw niya na da mahram yan, nada koneksyon niyan ko sukay niya. Kenapa kagya miya dusa kada apadian amahram niyan so kaya lalakaw niya na ba apya susukay niya na haram kenapa? Halal susukay niya no gaid na madudusa. Gianan mga bangsa miya, mga urip no Allah, panamaran tano, agupang nintano ko Allah Arabul Alamin, may paartano sa mga warisan tano, mga babay tano, mga karuman tano, mga ginawa itano, mga lolo tano, di makapag-abroad sa mga babay. Tamantaan na malapaawing, malakamoralaan. Balasangan ng Allah sa madaklamapya, yan na ni inisambago na nga mga laulama sa Al-Mamlakatul Arabiya Saudiya. Salam na miskano, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.